and then my partner usab karon diri si Wandy Tayad. Karon na gaming partner diri. Okay? Kini nga boss yung alagad sa kangin ng Trifon Morales. Okay, happy belated Happy belated, happy fiesta di diha sa Barangay Tangil, no? Ano, sa Sitio Bangag Tangil. Amo ng lugar sa Dumanog, Cebu. Niya itong Mayo, abot na makani, no? Happy tamang abot ng Mayo 28 ug 29. Mao na ilang kapistahan ni Pita among mahal nga patron dia San Isidro Labrador. Ang atong patron dia ni Pita. Happy fiesta kaninyong tanan ako mga paryente, mga Morales family, and Dupalag family dia sa Sitio Bangag Tangil, Dumanog, Cebu. Okay. Bilite happy fiesta usab kadto sa Sitio Bunga, Agos ato ning ilabay sa Lapu-Lapu City. Ngadto nila ni Rene Boy, Nipa og ni Joy Nipa sa makiayon nga kung amigo usab. Og ngadto usab sa atong barangay captain sa Agos, si Cap Jimboy Igot sa maayong serbisyo sa atong barangay ni Bita sa Agos. Salamat kay Cap Jimboy Igot. Way pagpili ang imong serbisyo. Thank you kayo. Okay. Asap kita, di kalimot, always say a prayer. Bueno, kisunan, ang atong suwatan po karatong hatagan o pagtagad, no? Pinadagin is usa ka lalaki nga magpatawag lang sa ngan nga Julio. Ini gibatan do sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Julio. Kini magunahon natas kalisod sa kinabuhi. Usa sa ako nga kahitano nga sulbad, baong pag-iban sa pagkanunon o kining akong kamagwangan nga si Dudot, ako yung giampo nga maminyo na ni. Aron sa ingon, maiban na nga akong pagkanunon sa amo. Tumagudis la kabuok. Unya ako'y igong trabaho nga ikasuporta sa akong mga anak. Kay puong pas-uban, makabuhi man tuod ang pamilya pero sigang mata. Pero aron inyo yung masabdan na kong sugilanon, ingnon pa ni pagsugod. Sanda ginara ko 15, nabuwang na ako sa arte-arte. Udya katong ahong parinte, gida ako gito na bagong baile. Pagkadali ko raga yung nakaton, nining sadyaw sa mga batanon. Maayo na ako mulikse, bilib nga yung tatong ahong parinte. Apan ako walay jamo, nangadyo lang ako ni Lolo, o kalisod lagi. Ni ining walay bakit mani, aragad yung kiyata. Ang bukoy lagi suwag lana, karsunis ko huot na. Giparisan ko sapatos guma, amuda yung gisulong, gidugtong ang baili sa pista sa baryo katuhong. Arang daghan ang sikse, nga mga badye. Aday pagkanindot, si Imday akong gihapyon, adyaw ni hagjalaga. Aron di na ka masagpa, sana ginala ko 15. Humot ka ang mga badye, bisag mabuntagan ang among baile. Dili ako maulaw nga mulikse, hala sige abanti, adyaw yung bijay ang sikse nga badye tudahe. Aragad yung kiata, kung teenager pa, aragad yung kiata. Kung teenager pa, aragad yung kiata. Kung teenager pa. Atay. Oy. Kanina rang sing ikaw ba sigala ng mata nimo nagtan-aw na ako. Tabangi ko nukungan. Sigangan nagpingpiyong kung kanta diri tay. Sigang ikaw. Ikaw din na tay. Oh, isang res tan-aw nimo ha si Ding Dong. Dili tay oy. Wow, ko ana imposible ka nang may tabo na. Hello biya. Imposible di ko magwapong kubuangan ka. Ikaw ba salamat ka ha? Pagkahimugso nimo, mura ka gimilagruhan. Ha? Milagruhan? Ngayon sa tay. Pagkahimugso nimo, diri ka nako naliwat. Pero naon sa baga karon nga may dako na ka, tuwa naman ka sa imong inahan naliwat. Pida sa pasagilan, nanay tayo. Kalagon ka ng nanay tayo, oy. Kalagon ka. Hoy. Ikaw ba? Sakto nun yung kas-edad. Panarbaho na, oy. Aron sa ingon, kung may trabaho na ka, magminyo na yun. O kung maminyo na ka, manganak na ka. O may apo na ako. Pagbida niyo, daghanan. Ikaw ba? Yung kinahanglan, apo rin yun. Ngayon mulitan niya. Apot sa uslob. Noon sa mga. O siyang paminyo ko, ha? Doon na kayo kagastorya, ha? Kanimo, Dodot. Ba na mauso na kasalkasan ron, oy. Darok-darok na lang. Katubitos nanay ni mo. Waman may magkasalan to ba? Basta kay gidarok-darok ko tos daruhan. Ha? Daruhan? Kunya ang ngaw kayo magpasok sa kukunat.
Oo. Purbida sa ato pa, dito rin yung buhatan sa ruhan sa kakugnan. O nga naman di ay ha, di ka makatuo. Nay, ibigin sa mong naungay. Ay, anong nang na ko? Murag bagong gidaro. Nay, nagatay sa daong. Purbida, gusto lang yun din mong magparihas tag naong nga kanang murag basakan ang naong. Maura. Hoy. Kana, pamit. Iamong ko sa mga gagway, ha? Ano, parehas tag naong? Hindi ta parihas tag naong kay Junior ko kunin mo. Sa! Oo, di ay no. Kakidot. Nalimot man ko. Ako man din ning junior ning kanahan. Kakidot. Ayo. Unsay ato? Oh, mga adlaw danang salud. Oy, Dudot, sige. Ikaw man gudi ay na. Palitan ko di ang KP nang. Ah, sa man kipi ha. Kanang 6-in-1. Ha? Kanang 6-in-1. Oy, wa may kapi Dudot nga 6-in-1. 3-in-1 rano na. Tawin unsa ikaw ba idara naman ta ka? Nya nga ihas man ka. Ha? Nakataw 6-in-1 oy. Aber unsa man be? Unsa man nay naka 6-in-1 ana be? Sige ha. Kape, gatas, asukar, tulo na daan ha. Nya tubig, tasa, o kutsara di. Unom na. Yo, sabi ang tao. Ang buot mong ipasabot ako pa imong pakutaw og kape. Ha? Wa ka da kape. Gahal-hal ka man lang Dudot. Puli dito sa inyo Ato dito pangapis sa inyo. Purbida sa nimo kalma lang gud sa lod. Ikaw ba hiblan kay koy ngaon ko kag baboy gud. Sa hinga og baboy, taka man lang ka. Tagsara man ganit ang kaukanon. Panda may akong kaunon. Bebe, unsa sa panay mo kanon eh? Big pie. Oh, sa baboy na. Dili na baboy lagi. Bida sa nimo eh. Unsa? Oo, unsa may lisa ng baboy? Pig. O ya, unsa na panay mo kaon? Big pie. Uso, pagkakindot niya nimo. Baboy lagi. Unsa? Baboy? Oh, Pig. Pig pie. oh. Unsa man? Tawag sa ano. Muday ni nakapahay blood na ako. Kining pig pie. Pagkakidot. Pie. Tay. Minyo na ko tay. Para din akong problema na ko tay. Mao ba? Uy, pagkabuutan magkundi ning akong anak. Sige. May kinakanahuna ka na ni anak. Sige. Dadoon ako kung mga sa unon di sa ato tay ha. Kay ako sige paila-ila ni mo tay. Unya, pila may sugilano, nasabutan dayon ang ilang kasal. Kay pagpailaila sa kong anak sa iyang pangasawunon, tando dayon ko. Kay ayawat, magaan-gaan akong problema ba. Kaya at least, maglain na sila, gamay na lang kong pakanuunon sa mua. Unya to. Pre, Julio, pre. Kasal day mong anak. Oo, pre. Amay naman gani ha. Kita saan mo na, abinin mo, magpabugnaw po ta, pre. Ha? Asara ba ang mga barkada na to? Ano na sila, pre? O sa man, tawag ko na nako. Tawag ka sila, pre. Sige. Bilkol! Oy, pre! Kadaligo ninyo. Basta Bilkol, pre. Dali na kayo na. Ay, yun na. Asal ba itong pagpupulog? Aman. Si Muloyo, pre. Ay, ito lang na palihog ang icebox na naradiha ang gipangita ninyo. Ang original, ang classic. Di ano, Wow! Sa San Miguel Pilsen. Di na pwedeng mawa, pre. Basta doon ay beer call. Kinahanglang doon ay San Miguel Pilsen. Sarap laging kasama. Og mas aligre pagit, pre. Basta kumplito ang barkada og may San Miguel Pilsen. Saan may paabot ninyo? Sugrin na ninyo. Kaya sa... Okay. Mga pare, cheers! Kamu dia, beer call pun mo dia. Yeah! Berkol! Beer call! Lahir agad basta doon na San Miguel Pilsen. Lahir agad. Egir di kayo mga barkada. Unya, pila may sugilanon, akong iklaro ang akong anak bahin sa ilang kasal. Unya, samtang nagpaabot ko niya. Klarohon ko ning bata. Kunaan na ba'y ilang tinigom?
Kay murag hapit na ra ba ang ilang kasal da? Oh, Dot? Oh, Han, dali, Han. Dali. Hello, Tay Julio. Maayong adlaw, Tay. Uy, Sinda? Niya aday ka? O, Tay. Gidamang kong dudo, Tay. Kaya ingon man siya nga. Anhil lang sa kuno ko din sa bay. Unsay nga? Tay, ako ni butang iyang mga sininas kwarto, ha? Oh, ha? Sige. Ibutang na dito. Mas mahinuon kay lisod ang magbuwag mo. Magsigi og biyahe si Dudot pingon dito sa inyo niya. Lisod na kay kaslunon ra ba mo? Sige, Tay. May istorya niya, Tay. Ako sa pimutang sinda sa mong kwarto, Tay. Hala. Okay, sige. Kamu lang usad sa kwarto, ha? Ay, usara mo ko na itong kwarto. Ari lang sa sala mga tuwag ang uban na imong mga manghod. Kamu lang diha sa kwarto. Sige, pahimutan na dito ang mga butang. Tay. Andali, Han, andali. Dari sa kwarto, dali. Alis sa kwarto, Tay. Oh. Ay. Murag kulpaan ko ng sitwasyon na. Abi na kung ato na siya dito sa bahay sa babae. Kanahan ni Dudot, ha? Unsa kay plano ani ay pagkakito. Asan na Marcinda, ha? Tapos kwarto, Tay. Ako ipapahuway. Kapoy, tapos biyahe taon. Mao ba? Kining unsa may imong pakisultihan ako, nak? Kini, Tay, katawag sabot ang mong pakasal, may buwan na ba? Karoon mo tayo, no, di ba? Ano man? Abo sa ipuspon, Tay. Ha? Ano man to? Puspon sa namo, kay ang baboy nga mong giabdam taon para sa mong kasal. Porbida malasa. Malas mga baboy. Usay malas. Malas lagi kayo. Kayo saon, ang baboy nga mong gitagana sa mong kasal nga. May gamiton taon sa sipsyon sa mong kasal. Mamatay man! Usay na nga matay. Mamatay no kababoy nga mong giandam para sa mong kasal. Anong na nga matay man? O sa mga pagkahitabuan nga namatay man, ha? Nausa man na yung mga baboy. Ipakatake. Usay di pangatake ba? Oo, ang usa, namatay ka, giatakis kasi kasing. Usa? Oo, ang usa, giatakis kasi kasing, mau namatay. Inuo ko niya ang usa. Ha? Duha makakabuok. Ang usa pod, kuan, kining, Atake po? dili, high blood tay, high blood. Yatis. Naatay baboy nga high blood? Mo bitaw mo bitaw nga high blood yung usa ka baboy taon. Pastila ni kalaki hadot. Ay, sige lang tayo, buhi lang tayo yung baboy, ha? Piliuna mo ko ng dili high blood, madaot-laot gamay ba? Ay. Murag binuang nga mantingali ko ni Modot. Ay, lagi tayo, forbida ko, ikubudahon taon na itong mga baboy. Nanunya usawan man rin na Puspon to. lagi na mo, kasal, ipuspon lagi na mo. Pita ni kalaki ha. Unya nga nun ni Amal Sinda din sa ato. Ako tay, aril sa siya diri taon, mitas na itong paabot, may sa bago na mong gibuhat mga kanang paabtan na mong balay ba? Mo, budak ko ang bago. Oy, Dodot, paminaw. Hoy, murag ako yung atakehon ani sunod ng kalaki ha. Ha? Sige lang tay. Masunod magkakuha ng yung baboy o Tay, kamatit. tay, makasaro lagi mi. Ingnalan niya mo, ingnalan niya mig doon na kay kwarta, okay? Usa? Ang masag ako yung ngitag kwarta, hebaw biya kang ako'y klarong trabaho, unkol, rabining trabaho na ko, extra lang. Buot mong ipasabot. Ako na sa'yo mabuhin ninyo mientras wa pa kay kagastos kasal. Maulay, anilan sa taon sa akong asahon noon taon, padakara tong balay, lison mo kay utangon para mo gastos kasal, ikaw yung gasto. Kami na musugot ang pare ka utang. Saban. Bitaw no. O niya, kanus amang yun ang kasal ninyo. Awa pa ipitsa ko na sa among kasal eh. Way pizza tay. Matay ni kalaki hadot. Ha? Oy, murag mo ako'y madaot ani dot na. Karuhanan ninyo dot ha? Parbida. Lagi tayo. Sige lang og ma-regular ko sa trabaho na tayo. Kami bahala din istanan kung ma-regular na ko. Uy, kaha? Basta makatrabaho na ko tayo, ma-regular na ko. Ako ray bahala ninyo. Dudot. Murag ikulbaan ako, ninigisulti sa akong anak. Sa pagkatinuod man gud, nalipay gud unta ko nga magminyo na siya para duha na lang ka bata ang akong buhion. Pero noong saba, kaniya naman noong idadres akong anak ang iyang asawa-asawa. Napuna na hinoon ang akong palamyonon. Unya to. Atay, ay ko naman ta. Unya, Lungag na kang tako ba? Pero, ano ko kalungag? ano man? Tay bugas tay. Amayo hinoon. Ako sayngan. Karaan tay. Karaan ito. Pero kung sa mga pagkahitabo nga gahapon pa gani ko nagpalit og 2 kilong bugas. Nahurot na. Kunagko ko ninyong lamoy. Ang usa ka kilo, maabtan pa man tog 2 ka adlaw. Atay, saloy na unsa. Bida. Ay, para plite na naman ng kwartang nabili na ko diri dito. Ay, sige na ko tay, ilisan ko na taon. Ug ma-regular na ko. Uy, ayaw na lang, Dot.
Panguli lang ka mo sa probinsya doon. Uli bitaw na sindar sa probinsya tay. Aw, mao ba may noon? Oh, kinalay palit og bugas oh. Unya pero pliti mo ka na nimo. Higa na lang maglakaw na lang ko pingon sa kong trabahoan. Pagkakidor pa ani. Oh, my goodness. Ay, mo na. Pwe. Lisura, anak, pre, eh. Oh, lisod mo lang. Mas may pang algebra na yung problema, ha, pre. Pero, may uli maghayang asawa sa ila, pre. Ah, oo, niya, pero silang duha matong nanguli. Dire pag yun ako mangayo para plite. Grabihan naman sad, pre. Maulagi, pre. Paita sa akong sitwasyon. Pre! Pinya, asawa mo na, pre. Aw, naarang-arang, kaya may uli naman ang babae sa ilaha. Okay na pre. Nabalakak, uy, nalipay yung taganay ko kay magmenyo na siya. So, doon na lang kabukang nahibilin nga akong anak, ang akong palamyunon. Pero, ang kanahan nga dudot, wag bi kaikog. Nagsalig lang gihapong amahan. Asa ba gina, pre? Pero, nala sila, anak, pre. Maningkamot man na sila, pre. Oh, mo, lagi yung tabre. Kay, kami lang ganing upat. Maglisod naman gani ko. Yung karoon nga, nagdahin noon sa asawa. Nya, ako lang gihapoy, magpakao nila. Grabe yung taon ni ko, pre. Kay, wala naman diha sila. Tuwa naman sa lugar sa iyang asawa-asawa. So, nalagwagan ko balik taon na ni, pre. Kay, murag adto naman sila manimuyot. Siguro dito sa bukid sa lugar sa iyang asawa-asawa, pre. Okay na, pre. Kumbati lagi, pre. Nagpasalamat ko nga nakalain sa Las Dudot o Sinda sa iyahang katabay nga asawa-asawa. O kami na lang diri uban sa kong duha kanako kong mga anak. Unya pagkaugma. Uy, Dot! Wala, mibalik lang gadayon ka. Nabiyaan mo ha, may nalimtan mo. Yawa tayo eh. Unya nga nung mibalik mga gadayon. Ha? Kuan. Wala may balik na yun tayo. May ato dito kaya nagkuha may sa iyang tulukan na. Ha? Oo. Usay? Namo si tao daan nga anak, diba? Tulo tao ni Kubo, ibiyaan sila siyang bana. Mga luoy man ko. Amo lang sa tao ikuha ang tulo niya kanak tayo kay manggiloy ul ko kaliwa ko ang tao tayo. Hoy, mga bata, dali mo dali. Dali mo sot. Anak. Please, lolo, please. Ginuog ko. Tayo muna tayo. Lupik pa may mahaat-ata ko ni. Kiss, lolo. Kadaghan mo na ako pakanunon ani oy ha. Ako makaisunod na takiho na ni. Tunod sa baboy. Pagkakitot. Mao na akong problema karon. Misamo tayo noon kadaghan ang akong palamyunon. Ang asawa-asawa sa akong anak. Doon naman ko nida ay mga anak. Totoo pag yun kabuok. Samot na may ani kalisod. Usaon man itaw na ko ani oy. Usaon makanako ni sila ay pagsulti. Palihog tamagi ko na po ninyo. Usaman kung kamo ang pasultihon. Julio. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Tatay Julio tawag Ate Pres. Julio. Kini Julio Ate Pres. Balik na ba ito atong drama nga patukanga ko dahil. Tukanga. Oo. Kini sa Tatay Julio Ate Pres, kuan ka nang na siya anak nga usa ka gusto siya nga maminyo lagi. Unya, ang iyang anak, naminyo tuod, gadag babae dito sila ha, makasal. Goal ka siya kay dugang-dugang kunos gusto kanan. Ni Olis probinsya, abi niya adto na po yun dito. Pagbalik, gadabi taon nagtulo ka buk anak siya ang asawa. Ate Pres kay gipaangkan man dahil lain niyang asawa. May anak, lain. May anak lain mo na yun ang Uy, problemahan galak ron. ka. Saon ko na to. Daghan ng buhi uno. Ni Samot sinukadaghan akong palamyon nun. Tinuod ay inya idaran na ba taon Oh. ni Julio. Tiguwang na. Luoy kayo. Kanis dudot mo ram ni buot Ate Pres no. Iyang gi ang sa sakripisyo mayo niya iyang papa. Luoy biya. Luoy ko ni Julio eh. Ikaw bam, unsa may imo matamba kani bam? Kani parti sa kabutang ron ni Julio, iyang pagkabutang ron. Abi ni mo no, ang duna ko ipaambat ang baligduhan akong ipaambit niya. Mm. Una na dire sa Juan Capitulo 10, versikulo 10. Matod pa dire ay. Apan ang kawatan mi anhi aron lamang pagpangawat
pagpatay ug paglaglag. Aha. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Mao kinigingon ni Ginoong Hesus, no? Oo. Ang kasabot ni ani matud pa sa pare kanang mag-ingon kag kinabuhing madagayaon. Unsay Sa madagayaon, ba? Ingon ni Padre, ug imong ining lison kini fullness of life. Ah, Oh, madagayaon sa ato fullness pa. of life meaning daghan kag mga anak, daghan kag mga kwarta, daghan ka og mga apan kinahanglan ng imong kasing-kasing ug imong pagkinabuhi nga espirituhanon naa sa Ginoo. Mhm. Oh, ako ning gibasa tungod kay do naman ko'y gamay pod nga wala mauyon ni mo kuan Julio? kisa tunganin niya. Julio? Dudot. Oh, do naman gud ko'y wala mauyon ni mong gamay sa imong pagkaamahan. Unsa man, ba? Oh. Apan sa dili pa ko musulti niya, padayunon ako sa New Testament gihapon, Efeso kapitulo 6 bersikulo 4. Mga ginikanan ayaw pasuok ang inyong mga anak, hinuon ang mumaha sila sa Kristohanong disiplina og maayong pagtulunan. Karon. Karon, katong Doon ba ako- katong anak nga gidunggabi ang amahan. Saon to? Wala na. Mao na akong ibasa kanina din nilinya. Kay di ka na atong dito sa Unya pag-unaon na yung anak, ma'am. Saon man na, be? dili katugikan dito sa Juan o dinhi sa Efeso. Oh, nga mga anak, mga kinikanan ayo pasok ang inyong anak. Una lugar, doon naman ko sa gamay nga nasawayan sa pagsugod ng daas sugilano, na ano ko nasawayan niya isip amahan. Katong naingon siya nga ayaw na dili na importante ng kasal, idarok-darok lang na daruhan. Dito na nagsugudaan nga dili mauang yang pagkaman matuto sa iyang anak. Kaya sa pagkakaroon sa ato na minaw bisan karon, ang giawa karon sa ato mga kadakuan sa simbahan, ipakasal ang mga anak aron tarong lang pagpuyo. Labi na karon nga summer, adunay daghang mass wedding. Bidawan ni Julio, mga ano ito ginato ni Oh, dito na daan ko Naan yung nakasaway. isa noon. Oh, dito na daan ko nakasaway isip amahan. Ah. Oh, isip apohan na karon. Kanang giingon niya nga kanang naang unsay nga ni ang iyang anak ng kamagwangan nagdadi ha og babae pagkatotoo di uli di balik nagdaan ang mga bata kanang anak daan ang iyahang asawa-asawa. Sawa-sawa. Ang ako itubag niya karon, ninumdum ko to diha sa ebanghelyo kaningon ng mga apostoles Ginoong Hesus. Nganong natawo man siya nga buta daan sa pagkabata hangtod karon. Doon na ba kini sa siyang mga katigwangan o sa baka niya ang tubag ni Ginoong Hesus. Natawo siyang buta sukad sa sinugdanan pagkatawo niya to aron mapadayag ang gahom sa Dios pinaagi kaniya. Karon, ako ni isumpay dire kisa tunay nga ning akong gidanga papel. Kay Julio. Noy Julio, ako isumpay nimo nga basin kaning imong kamagwang ang anak nga ni naagi kaipon nga babae, do na pag yung mga anak daan, base gituyo nas Ginoo, aron mahigmata og mapadayag ang gahom sa Dios pinaagi kaniya padung nimo, kay imo pag matuto do naman koy gamay nga nasawayan. Gamay ron sa kayo, Katong mamay. nimo nga idarok-darok lang na daruhan, dili na maayo Ito sa gingad, be. Bayot man. Balik ta. Balik na, balik. Di ko na maayo. Yan, katong bugo, dito sa buog. Katong security guard, iyan ginasog tuloy yung sa gibatayan, sa gingan. Nagadi kag kabo. Nakapatid kong tingkap po. Kumdum kong atin ni Pergol yan. Ano? Balik ta. Balik. Noy Julio, kanang naang sa ako nang gingon, kanina tabo karon nimo nga imong anak nga lalaki, nagdaog babae, nagdapat og mga anak, aron talag mahigmata ka sa Ginoo kung unsa gi eksaktong mga pamaagi isip ginikanan. Kaya doon naman kay gamay nga nasipyat sad nga dili ganin mo ipakasal ang naminaw ra ba karon nato Noy Julio no, mas maayo gyud ipakasal ang mga kabataan, Kinahanglan gyud mga ipakasal, anak. eh. Kinahanglan. Aduna tingali kay kuan paparati. Nasa gamay? Nasa gamay. Ni tanto.